Human ang tao nakasala, ang Ginoo nagsigi nagyod og saad og kaluwasan. Og ang final nga manluluwas mao ang gitawag na Mesiyas or dinihugan nga mao si Jesus. Nya before nahitabo ni dunay mga tao nga gipili sa Ginoo aron mahimong agianan sa kaluwasan. O sa unang pagbasa, ang gipili maotong babaeng dili manganak, asawa ni Panua. Unya gibendisyonan sa Ginoo og nakapanganak ginganlag Samson. Siya mo'y usas mga nagpaila nga kung ang Dios naa nato, no one or nothing can be against us. Walay makabuntog, makasupak kanato. Pero nabudhian lang to siya ni sa nga to yang asawa ni Samson. Si Delilah. Mo nang naa siya ay kanta nga why Delilah. Ano? Samson and Delilah. Ang sunod mao ang duol-duol na gyud sa manluluwas ang mag-andam sa dalan para na gyud sa manluluwas para ni Hesus. Og mao kana si Juan nga magbubunyag. Ang gipili na sad sa Ginoo nga paanakon mao na sad ang way anak tiguang pagyud kaayo. Lingiyay mong tupad nga kanang tiwasonon. Na musugot pa kag paanakon kas Ginoo. Pangutan-a ba kana mga tiwasonon lang. Oy, mo balibad. Mao na ang usas mga mensahe mga igsoon nga kini diay kaluwasan nagkinahanglan gid ni siya og pagka open nato sa kabubutos Ginoo kanang musugot gyud ta nga tudluan sa Ginoo or pilion sa Ginoo bisan pa man og medyo supak na sa atong kahimtang. Nang supak sa atong kahimtang ba? Tiguang ka, paanakon ka. Babay sama ni Maria mao nagipaagian sa manunubos sa tinuod nga Mesiyas. Wa hilabtig laki. Nya 14 anyos pa. Kita maglagot man ta ng 14 or 15 nga mamabdos, no? Mingom ta naong tan-aw to failure man gid na. Pero mao na gipili is Ginoo 14 anyos gipaanakan. Ana. Wa pag yun mahilabtig laki nasa uban siging pahilabot way anak-anak. Nga buangon sa gayo. Kinahanglan mo sugot ta nga gamiton tas Ginoo. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi gigamit sa yawa. Lingi aba. Mailhan mo ako inyo mga naong og mo lingi mo. Sige, lingi. Ready, lingi. Lingi ba? Lingi o sa. Ina musugot ka gamiton ti ka. Ina ba? Ingna ba? Kung di ka musugot nga gamiton anang imong tupad, musugot sad ka nga gamiton ka sa Espiritu Santo. Kinsay musugot nga gamiton sa Espiritu Santo, tasa ka mo? Sa isa ba? Uy, kinsa man day mo gamit ninyo kadaghanan? Ang yawa nga mo'y musulti ninyo usba ng color sa imong buhok, kiskisa ng imong kilay, ilisig badlis, usba ng color sa imong naong, usba ng imong gender, usba ng imong palupyan tube, putla na, patya ng bata nga nasa imong tiyan, i-abort na, suksuki nag-ayudi, suksuki nag-kondom, imni nag-pills, gamiti nag-withdrawal, kana mo inyong sundod?
Nga, di man mo magpagamit sa Espiritu Santo. Okay. Second chance. Kinsay mo sugot nga gamiton sa Espiritu Santo nga mga anak o bata. Taas ang kamot. Sige na. Lakig babae. Naunsa. Nga manganak ng babae, way laki. Hindi mo na pwede. Maubitaw nga ang pahibaw sa anghel si Zacarias nga manganak ang imong asawa. Wa man mo tuo, naamang. Ug daghan ato dinhi amang. Kaya naman, di man mo tuo sa Espiritu Santo. Amang. Kana ay mga nangurakot anang atong kwartas nasod. Mahimo mo na silang amang nga mosulti og transparency and accountability. Di na sila kasulti, ana. Kaya nga naman, wa man sila musunod sa Espiritu Santo nga mao ang kamatuoran. Unsaon man nila pagsangyaw sa kamatuoran? Kanang mga nangabit, kanang mga hingabitay, babae o lalaki, asawa o bana, dili mo kasangyaw sa inyong mga anak, dong, day, ayaw mo pangabit. Masupo man ka, mahimo kang amang. Ana, kamong mga nagpuyo-puyo, nga wapay mga kasal, gasigi na mong tinukhangay, mahimo sad mong amang sa pagsulti sa inyong isig katao, labi nas mga batan-on na dong, day, likay na ninyong puyo-puyo, ha? Kaya nga naman, imo mang binuhatan. Di ba? Uy, mga amang. Di ba? Mingaw kay Mugnaw. Kamong way palit-palit og slat. Kamong wagyan mo palit og slat. Maamang sad mo sa pagsangyaw nga, uy, mamalitag slat, babalitag slat. Di mo kasultian na. Kaya nga naman, utro masabong way palit-palit slat. Amang, di way kaluwasan. Way kaluwasan. Luwasonon kay rong atong parokya, daghan kay tag project. Bell tower, wa pa mahuman. Nya, wa patay CR diha dapita. Magtukod pa tag bag-ong kumbinto kay kalusnoon na ng kumbinto pikas matud pas mga engineers. Kay karaan na kay nastanan. Kada na ko matay kabuntag, thank you Lord. Wa pa malusno. Wa para ba di ko ka-offer o kanang kuanda kanang sana balls of gratitude and petition. Mukuha niya day ko karon day tingali. Hoy, asyirit tagay niya ko diri ko ana balls of sa tinga na. Reserbahe kog usa ihatod niya diri onya inig offer kay tagaan ako og love offering ang naghatod og ang gihatod. Ana, no? Kay karon po kay hinumdo magpasalamat ay kung nakamata pamilya kay kalusnoon ako na. Ingon sila. Naghuwat na ako nung nagsaktong higayon. Onya og dili. Og dili mo palit og slot anang atong mga slot din Saan na to pagtukod? Ana? Pangimbitar gyud. Kanang mga tao nga nasigir og apil anang naang scam sa korupsyon, sa flood control. Asa man na makasangyaw sa uban nga kinahanglang transparent o responsible ta. Ato yung ipakita ang tanan natong transaksyon. Kanang gasigig insert anang naang mga budget na to nga ilagi insert. Karon pa man kuno nahitabo ka ng mga insertion o gisugdan kuno na atong panahon kuno ni Presidente Duterte pero gibito to niya tanan nga gi-insert. Karon, so in-insert tayo. Naanad naman sa insert, insertan og ayudi, insertan og kondom. Hashtag budget, i-insert na. Kanang gasigi og abortion, kanang ga-abortion, di gid na kasulti, maamang sad na sila nga mosulti nga magsigig ingon, ayaw gid mo anang abortion. Kanang nagpalaygit, kanang kasigig inom og pills,
maamang sad mo sa pag-ingon nga ayaw mo pagsigi og inom anang pills. Kay supak das kabubutos Ginoo. Ana na siya. Lingay mong tupad. Ing na kapila na ka naamang. Nakapila na ka naamang. Na. Kamong mga officials barangay, officials lungsod, or officials nasod, nga kusog kayong mo, sayo na, kusog kayong mo gamit ana dihang mga karsada, nga mo inyong parkingan sa inyong mga sakyanan, di yun mo kasulti anang namarking diha, nga ipalayo ng inyong sakyanan sa karsada. No? Ay otro masad mong anha mamarking. Na ay mga barangay, maglisod na tag-agi, tugkaran sa barangay. Nga naman, ang mga sakyanan sa barangay, naagi parking sa kalsada. Nga hindi man mo ka limpyo ana, mga barangay officials. Unsaon ba niya inyo paglimpyo nga tusuban? Nga naasad na marking sa kalsada, gagmay ra ba ng daan na to sa barangay, samot kapitos. Di ba? Hingga pa dirwa naman ko'y lugar. Ang sabay lugar, kana din yung sala di ay. Hindi ada isuod inyong sakyanan. Haron, anha na lang sa mo higda suod sa inyong sakyanan. Isuod sa inyong balay. Paghimo mo grahian. Ayaw ng karsada, himo ang grahian. Kamo sa mga nanimbaron dinhi, nya inyong mga tindahan na akilid sa karsada, iniglakaw ninyo ron dito, mahimo mong amang, di mo kasangyaw ang mga naninda diya kilid karsada, samok-samok las karsada, nga moingon mo, ayaw ang paninda diri kay hazard ni. Ang mamalitay anhinas karsada magsubay, kuyaw matapsingan ang mga motor, kusog ra ba kay napadaga ng mga sigag mata diha nga nagdrive. Mura na sigag mata nga di kakita. Kagot pagipon. Pero way giusap. Na mga peligro man na, kay britso ra man nagpadagandagan. Nya ang imong customer naa gabarog sa karsada, kay naa ka naninda sa karsada. Nya mag-deliver pag yun og kunuhay stock sa imong tindahan, i-parking pag yun sa karsada. Perting luuyas atong agianan. Kita ra dyan naglisod-lisod nato. Nya mahimot ang amang basta nagbuhat sa taan. Mao na si Zacarias nahimong amang. Pero kay nituo naman siya sa Ginoo, naulian ra sad siya. Pero ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo, mga igsoon, bisag patyon pa, saba ni Santiago Apostol, kanang nahiusag yun ang ilang kasing-kasing sa kabubutos Ginoo, bisag patyon pa, sama ni Lorenzo Ruiz, makasulti yun. Dili yun maamang. Di maamang. Naasay akong gitambagan, nagpalaygit siya. Nya pagpalaygit niya, dangtag mga 3 ka tuig, na ectopic pregnancy. Hapit hinoon siya mamatay. Nya nagpahilog siya nako. Padir, hilugi ko, gahilak. Ano man, na ectopic ko. Anong na ectopic man ka? Nagpalaygit ko. Oh, ano man na? Nalaygit ka niya, na ectopic. Wa jud ko kahibaw. Na ako naghilogan, inauton ta, matiwas na ka. Sus, nabuhi man noon. Dito ko sa operasyonal, ano ka na padong na operahanan? Emergency operasyon. Chaplin-chaplin, mag-hospital sa sauna. Inauton ta, matiwas na ka. Thank you, Father. So, nabuhi man. Ningadto na ako, Pader. Sus, gasyagis Ginoo pa dir. Matod pas doktor, og nadilid pa, bisag 2 hours lang, patay na gyud ko. Karon pa dir, nabuhi gyud ko. Nya unsa mo ti akong kahulugan adto pa dir, nako unsa man? Pag-abot na ko sa recovery room, pagbukag is ako bata pa dir, dako kay rosaryohan dito sa kanang Kisame pa dir. Nya pagka tan-aw na nako taud-tauran, wa may rosaryohan ay dito. Pero naidako kayo sa riyuhan to Kisame.
Unsa may meaning ato? Secret. Niya ako siyang giingnan, ang mahal nga Birhen Maria, naguol sa imong gibuhat nganong nagpalaygit ka. Niya ang yawa, mo'y nibutang ni mog similya nga diha, nipilit sa imong fallopian tube nga naputol naman unta. Tagsara man kuno kay na mahitabo, ang yawa mo'y gabutang arap adto para mamatay ka. Nya kay nabuhi man ka, himuon kas mahal nga Birhen Maria nga tigsangyaw against ligation. So good din siyang sangyaw, giinsultuhan dayos mga tao, pero hangtod karon nagsangyaw lang yapon siya. Nya iya din gamiton niyang kaugalingon, tanawa ko ninyo, hapit ko mamatay tungod sa akong kabuang. Ayaw mong sunod nako sa akong kabuang nga nagputol-putol ko sa akong fallopian tube nga hinatag sa Ginoo, dili ni ako, hinatag nis Ginoo. Ana, nge, lingay mong tupad. Ayaw kis-kis-kis-kis anang kilay, hinatag nas Ginoo. Ana, hinatag nas Ginoo. Nya maingon sa na siya, nya kanang kilay nimo. Siya, ayaw sunod nako, kay nahimo kong buangon. Sugod karon din ako mangiskis. Nindota. Sunod imong balik. Di-report yung batian ni Mugnaw. Bati kag naong sa matas mga tao, mura kag anghel sa matas Ginoo. Pero mura kag anghel ang imong beauty sa matas tao, pero mura kag yawa sa matas Ginoo, isuka kaniya ug ilabay ka sa kalayo nga way pagkapalong. Na siya. Last na lang lingi. Na mamalitag slat. Ina. Sige na. Ina ba? Nanong di maginakabuka inyong baoy? Na, malitag slat. Dinhi ako mga bisita, nagpa-picture, mga unom tingin ito sila kabuk. Kaya pagdayon na yung lakaw, niingon itong usa, watas ako, kaya mo palit pa kong slot. Nagtinanaway itong uban, di man ito taga din, palit isang slot. Pag human, o saan mo na, slot? Pamalit mo slot. O saan mo ng slot? Ay, si Father Lee pangutan, kani, slot man ni siya, Father slot man ni siya. Unsa man ang slot pa din, naka-Jesus, Dionisio, no? Yan na, explain sa ko, namalitan silang slot. Niya ako dito siyang gidool, nako, pwede na ka mamatay. Ana. Okay, nahimo siyang ito, nakapalit og limbaw, nakapalit yun. Ana, nindog na ta.